Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maayong buntag sa inyo tanan. Mao ni si Dr. Kagapi live na sa takaron kay Wednesday. Kung kinsa man tong wala ka dungog, mao ni si Dr. Edward Kagapi Jr. day sa Doktor sa Kahanginan. Ang number namo is 0991 215-3123. Sabon lang nako, ang number namo kay 0991-215-3123. Naami sa Facebook Live karon kung kinsa man tong nagtanaw sa Facebook. Maayong buntag sa inyo tanan. Nalang ko ibalita sa inyo katong wala kadungog ni panaw na si Dr. Edward Kagapi Sr. ang ako ang papa. Namatay siya atong last Tuesday, o gilubong siya this Monday. Bago lang. Bali, kung kinsa man tong wala kadungog o wala nakakita saya mga post sa mga about saya na namatay siya, gilubong siya tong last Monday. Bali, kung kinsa man tong ang iyang sakit gyud is Crohn's disease. So, tama gitong iyang giingon na tisoy daw siya. Kay kato na sakit, dili to siya pang Pilipino. Walay, gamay lang kayong percentage ang naay nga na Pilipino. Less than 1%. Crohn's disease na siya, autoimmune na siya sa mga tinae. Medyo dagan yun na sad or na kay na shock. Kay namatay si daddy na walay saba-saba. Dugay na niya na di siya ganahan saba na nasa sakit na nagluya na siya. 6 months po siya ni naglisod. Kay nagsugod man to siya mga May ba to siya? O February nagluya gid siya. So katulong niya to hospital. Unya balik-balik sa hospital gawas nagpaalam naman gud siya tong March pa lang. Tong March pa lang nagpaalam na siya. Tapos maayon man magyapon siya pero na siya luya na kayo, bedridden na. Yan na maging sakitan na Crohn's disease. Bali atakihon ang imong mga tinae. Unya maluya ka, wala kay gana mo kaon, payat kay siya ato. So kinsa man tong wala ka dungog o karon lang nasad kadungog, kwan yun, kanayang sakit. So, karon, nabay mga comments. Okay, so, ang Doktor sa Kahanginan number, sabon nung nako kay 0991-215-3123 ang number. So, Secretary, ang number kay 0995-221-8007. Mauna ang iyahang number. So, dili ko sure kung madunggan ko diri sa Facebook live. Wala mo ko ni. Wala feedback niya ko ang mali na sad siguro niya ko ang microphone. Ambot na lang ani. Anyway, di ko sure kung na madunggan ko. So, anyway, kung kisa ba itong naminaw diya na ni Daddy, na namatay siya itong Tuesday. So, sa karon, good morning sa inyo tanan. Dagan diri, wala pa yung mga nag-text. Sabon lang nako, ang number namo is 0991-215-3123. So, dili ko dahil madungog akong boses. Ambot lang, yun sa maning, dili siya madunggan. Check lang nako, ha? So, testing. Anyway, padayon lang ta sa atong programa kay wala gyud. Di madunggan akong Sorry kayo. Di gila ako nag-testing ganina. So, kung kinsa man tong gusto mag-text sa mo tong number sa mo ang 0991-215-3123. Sa karon man gud wala pa nag-text. So, akong sugura ng atong
unsa ang function or purpose sa apdo. So apdo akong kwan, pasensya na gud katong wala naka ano kay wala ko ka testing ani ano dili ni siya mo gana na sad akong microphone, kalit-kalit lang sad ni. So di na sad siguro ikalag siguro ni daddy na di siya mag-story about sa iya ha. So tingala lang tag ano wala man ni. Okay. So first time mo gawa ni ba? So testing 1 2 oh wala gyud. Muted gyud sa tanan. So pasensya na katong nasa Facebook Live dili gyud siya madunggan. Dili lang ta sa radyo maminaw no. So unsa ang function or purpose sa apdo? So ang apdo kung kinsa man tong wala kadungog kuan na siya bali storage na siya sa bile. Kung ang ato ang liver manggod nagabuhat na siya og bile, apdo gyapon ang tawag ana niya. Ang function na niya is motunaw og mga taba og mga pagkaon sa atong tinae. So kung kinsa man tong nag-ano siya ang storage katong apdo. Kung masobra-sobra ang imong bile, moadto man siya sa apdo. So ang bile gyud gibuhat gyud na siya sa sa liver mismo. So karon pagtanggalon ng apdo kay okay lang kay maano magyapon, matunaw mangyapon sa ato ang liver ang ato ang pagkaon. So nalan to'y panahon na magdiarrhea lang ka kung tanggalon siya. So kung ang pangutana man gud ngano matanggalan ng apdo usa ka tawo, tanggalon na siya kay usahay man gud siya ang cause or ang nagpahimo na nay bato. Maghimo ang bato dito sa sulod. Mo nang usahay magsakit siya, magbaras siya, mo nang mga tao motingala kag gano mag-iilo man. So mo na siya ang kuan sa apdo, mo na siya ang iyahang function kanang mo store man guna siya og kanang bile para kung daghan kay kagikaon na mga tabaon mopiga siya, mo to mo gawas. Okay? So kung kinsa man tong mga nagasakit diri dapit sa mga right side, diri sa tuwang liver dapit, ko na siya, mao na siya ang pinaka-common gyud ana, ang apdo na siya or katong sudlanan sa bile, okay? So kung naay pangutana diri unsa ang epekto kung wala na ang apdo? Kung wala na ang apdo, okay lang kay gikan man sa liver. Gikan man sa liver ang nagbuhat og bile. So, miski mo kaon kag tabaon, matunaw gyapon siya kay gikan man sa liver ang bile. So kung motong uban, kung naay bato sa apdo or sa gallbladder sa English, tanggalon to siya kay usahay kana siya ang cause ng matubuan sa mga bato. Og katong mga unod, polyp ang ginaingon. So dagan na mga comments diri. Sige, usabon na ko ha. Kung kinsa man tong wala nakadungog kay dili gid nila madunggan akong kuan. Sir Jules na kay maano diri patabang daw ko kung di mo gid maunsa guni ako nikalit lang man isag. Wala no? Ambot no unsa ni. So padayon lang nato tong programa kay naman to sa radyo. So kung kinsa man tong wala kadungog, di magunya madunggan guni sa uban sa Facebook good. So sabon lang nako ang namatay, ako ang father si Dr. Edward Kagapi Sr. ang original gid diri sa ato ang doktor sa kahanginan. So kung kinsa man tong nakadungog or wala nakadungog, namatay siya atong Tuesday. So, kung kinsa man tong ilubong siya atong Monday. So, katong mga man gud niya, na siya mga fans nila na medyo testing. Kani, madunggan na ninyo?
So kung kadungog na mo, please feedback lang kay ayuso nako, naayos na ba nako. So usabon nako ha, ang akong kay kanimo kong programa ni medyo napa ko sa kanaganing gikan lang gani tanong namatayan. So medyo ano gid ta kanang dili pa kayo ayos ba ang ako ang gibati sa karon. Kung katong naminaw sa Facebook Live, sorry kayo, nagka-technical difficulties ta. Balikon lang nako, ako ang gi-announce sa mga naa sa Facebook. Namatay akong father. Akong father na si Edward R. Cagape Sr. Mao na siya ang original diri sa ato ang Facebook Live. Namatay siya atong Tuesday, last Tuesday. Katong last week. So, nalubong siya atong Monday, pasensya na sa mga tao na wala na mo gi-announce. Kay gusto mangod sa kuang mama na private ang ceremony. Kay medyo dili gyud na mo kaya ang kantidad na medyo kung tayo lang na moabot og sobra siguro 200, sobra 300, dili na mo sila kuha na nga mo ang pagkaano ba, solemn na funeral or wake. So, pasensya na sa katong mga wala kabalo o napasinti ni daddy na loyal sa iya, namatay siya atong Tuesday, last Tuesday. So, unsay ang sakit? Balikon lang sad nako kay nakuha na ko ang microphone diri manggod. Crohn's disease. So, nakadog na mo atong iya mga joke gani na tisoy siya or mistiso siya. Tinuod gyud ito. Kaya ang Crohn's disease dili siya Pinoy na sakit. European na siya na sakit. Kaya ngano ang kana siya autoimmune na siya. Atakihon ang sariling mga tinai. So unsaon pagkabalo? Usahay late na ka makabalo ana. Pareha sa iya, nagsugod siya og kahinay, kaluya. Hantod sa dili na siya kalakaw, wala na siya gana, mukaon, niya payat na kay siya, weak na kayo ang lawas. Pero nagyapon ang iyahang panguna-una, tarong yapon. So, medyo na bedridden siya ba? So, dili niya ipasaba kay ako amang kong father is a surgeon and proud surgeons. Dili gyud na sila dili sila medyo proud na sila ba, dili gyud na sila mapakita, naluya na sila. So imagine nimo na kato siya kusgan kayo, kusog pa kayang lawas, mukalit lang og kaluya na among gibati na mo 6 months may nagkalisod sa tibok pamilya kay ngano. Sige man siya gawas ulod sa ospital. Katong atong sakita na to, kapila na siya hapit na matay. Hantod sa katong Tuesday na nipanaw siya. Mo tong uban, kung kapansin sa Facebook Live, dili siya actually live. I-replay lang siya. So, pasensya na sa katong nag-text or nag-message dito sa mga live. Nari nag-text 09134 gikan sa 9134 condolence doc, daghan kayo mig nakatun-an saya, padayon lang mo doc. Salamat kayo ma'am sir sa imong text. Salamat po sa imong condolence. Oo, magpadayon gyud mi ani kay serbisyo man gud namo ni. Bale wala mi bayad gyud actually ani, so sige tabangan mo ko ni Sir Jules. So akong engineer dere, so kailan po wala ko'y problema. Kato lang, pinakalit lang mi na pareha ni technical difficulties kay siyempre baguhan mo man ta. So nadiri gikan kay 26339. Condolence to the best doctor in the world. Thank you kayo ma'am sir sa nag-text. Napodiri kay 5771. Nangutana day siya. So niya ako mo kuan sa pangutana sara. So sorry kayo. I-continue na ako kung giingon. So, kaning diri sa Facebook Live,
wala gid sila ka ano, natingala sila na dagan kay nasad sa ilaha. Okay, so thank you kay sa mga condolence. Sir Julius Laurel. Condolence, Dr. Kagape Jr. to your dad. I am one of them who is among the listener of Dr. Sakanginan. I always listen on his radio program. Thank you kayo, sir. Kamu ang nagpa-skwela sa kwa. Mga gani kong na doktor. Ako ang maigsoon. Kaya suportahan ninyo akong papa. Salamat kayo. Nadire, condolence, Doc, from Flor de Liza, Maderable, Lazo. Thank you kayo, ma'am. Ikan kay Ma'am Lilia Gonzalez, condolence. Thank you po kayo, Ma'am Lilia. So, medyo salamat sa inyong feedback na madungog na. Karon lang ko kay ako ang kong sister, kato ako ang director. Wala siya karon, nagnato pa sa sementeryo kay bago lang lagi. Nadiri kay Ma'am Glory Arzaga Kagape, wala siya kabalo na ako ang father, namatay na. So, ulay tingog, no? Sorry. So, medyo ano pa ko, medyo napa ko sa state gani na grieving. So, medyo napa sa akong utok ba una. Pero pwede man mo mangutana. Parehaning mga pangutana diri sa about sa mga sakit. So, i-continue lang ako ni mga ano nila, mga condolences kay gikan kay Sir Romeo Montialto Carpinteros. Condolence, Doc Kagape Jr. Thank you kayo, Sir, Ma'am. Salamat kayo sa inyong thoughts and prayers. Pero na akong sister. Ana siya, nanaday Gcash ang amo ang doktor sa kahanginan na number 0991-215-3123. Sabon lang nako, na ay Gcash ang 0991-215-3123. Pero dili siya required ha na manghatag mo. Wala ko naglimos sa inyo diri. Kay parehagi apon ko sa kong papa, proud na surgeon. So, sige lang. Salamat sa kayo sa inyong prayers. Mas best gina siya ha. So, daga na diri nag-message kay daga na po nakakita day. Gikan diri kay Rain Ramos. Sus, ni panaw naman day akong idol. Yes po. Bag-o lang siya ni panaw tong Tuesday. So, naglisod siya. 6 months siya naglisod. Kay niabot man siya sa katong kaluya. Hantod sa na bedridden. Tapos, nagkalisod na gid siya. Hantod niyo na gid siya. Nagikapoy na siya. So, ang iyang niabot na siya sa panahon na ana siya na daga na gano'n na misita sa iya. Isa dito, ang iyang lola. Mukha na siya na nangana daw, kita siya sa iyang lola. Ni ana tong lola niya na kung sa paman ka dihaed. Ano man ka naglisod-lisod daw. Ana siya na, alangan na magdi ko mukaon para mamatay ko diretso. So, mo gihapon. Joker gihapon, hantod sa kantoran. So, napato siya mga storya na daghan na daw tao na makita niya. Isa dito, mga tao daw na natong isa ka doktor na namatay sa COVID. Hindi lang ako ingno ng pangalan niya, pero nagpakita sa iya mga weeks before siya napanaw. Nag-ingon daw sa iya about sa mga murag nag-worry sa iyahang mga anak. So, nagstorya sila. Tinood yun din ng mga yan, Kay siya, doktor ba siya? Remember, doktor to siya. Unya, dili to siya dali mapatuo sa mga ingana, sa mga storya na ingana. Pero, katong pag-abot niya, before siya namatay, nistorya sa ako. Nistorya sa ako mga igsoon pod. Na nakitaan yun din niya tong yang lola, na storya niya yung lola, na namatay, na dugay na kayo yung lola namatay. Bata pa siya. Itong medicine siya. Tapos, nakitaan po daw niya, daghan na daw tao sa iyang palibot. Sa iyang bed. Di daw siya kaila.
napagyoy mga napadaw nahigda daw saya, babae daw. Ana siya na di daw siya kailas babae. Ano ko joker yung kay kadads ba. Ginapaselos ni Mus Daddy, si Mami. So ana siya di daw siya kaila lagi daw. So ikan diri kay Christy Cadaves Rodriguez walay tingog unsay cause nganong namatay si Doc Kagape Junior doktor man good siya sa coke. Siya po nag-opera sa akong ate na naay cancer. So gingon na nako Crohn's disease na siya. Mao na siya ang sakit sa mga tisoy. Okay? So tisoy gid siya, tama tong pagkaingon niya na tisoy siya. Kay gamay ra kayong Pilipino makita na less than 1%. Ang common ana Europeans. So ngano ingana si Daddy kay ang iyang lolo ug lola is kung iyang lola is pure Spanish. Ang iyang lolo kay 50% Spanish. So murag nahulog siya mga 75 siguro. Murag nga na. So nagid siya pagkatisoy. So nadiri ikan kay Leila Jukoy. Good morning, Doc. Condolence. Thank you kay Ma'am Leila. Nadiri kay Sir Fajardo Falcon. Condolence, Doc. Sa family Kagape, mong papa. Saan na to? Wala, mayroon ko. Dagan mo kalit ng kuan good. So, the best jud siya nga doktor. Thank you kay sir sa inyong mga condolence sa inyong thoughts and prayers kay kamo tungod sa inyong suporta. Sila kog balik-balik ani. Kay grabe gid akong pasalamat sa inyo kay maski na dili kay mi regular na mustorya diri sa radyo o diri sa Facebook Live na bago man ni siya good. Sige, gyapon mo og kanang suporta sa iya. So, ala ka balaka, kamutanan, kay i-continue ginako ang legacy, kay niana man gud siya sa kuha, katong hapit na siya mamatay good. Na thank you sa ako daw, nagpadul man ko niya. Choy man ang tawag nako, Choy man akong name good. Akong angga ba, kay junior man ko. Thank you, Choy, sa pag-continue sa legacy. Katong sa ano daw sa tanan padayon daw sa iyang clinic og sa iyang radio. Anak ko dads i-try nako na ipantayan ta ka pero di ta ka mapantayan kay number 1 joker gyud ka sa tinuod na sa real life. Joker siya. Unya ako kay sagol naman ko sa akong mama ug akong papa so medyo kong ugali na sa tunga. Medyo na seryoso na apoy pagka-joker pero dili gid ko kay nga na pareha sa akong papa na medyo gid siya. So, nadiri kay Ma'am Glory Arzaga Kagape, condolence sa Kagape family. He is our ninong from Compostela, Davao de Oro. Thank you po Ma'am Glory Arzaga Kagape. Gikan kay Bogs Vergara, condolence Doc, pwede mong utana. Dok, asa gihaya si Doc, pwede ko mo adto Doc. Dako kaya kung kabubuton niya. Sir Bogs Vergara, sorry kay sa pagka na late na kag-inform. Nalubong na siya last Monday. Gituyo na mo na dili kaya na mo gi-announce kay wishes to ni Mami. Kung kasabot lang mo na gusto niya ang service, ang wake o ang funeral medyo sa mga close lang na tao. Kung gusto ninyo mo bisita, naa siya sa Davao Memorial Park. Dito siya dapit sa may right side. Ambot lang. Unsaon na magkabaluan. Pag basta naa siya dito. Kasi makita ninyo. Excuse me. Muta na lang mo. Bali, gihaya siya atong sa Angel Funeral Homes pero wala na nalubong na siya atong Monday kay dili man ganahan gud si Mami na daghan kay tao unya medyo gubot ba so pasensya na sa mga tao na gusto mo adto namang ko'y mga pasyente na nakadungog na last week nihilak in town sa kuang clinic anak ko na unta makita ni Daddy na unsa siya ka-love sa iyang mga pasyente ba.
Kay usahay man gud si daddy mag-doubt na siya sa sarili ba na unsa man gini akong ganahan bagin mga tao sa kuha murag ana gani. Kay siyempre tiniguang gud kana mga tiniguang na istorya ba na naay usahay pangluod kay usahay ang clinic niya di na kayo kusog ang iyang practice daw kunuhay pero okay man gud iyang tanaw nako okay man. Pero namoy times atong na mamingaw na siya ba. So nang luod to siya. Pero sige lang good. Kabalo naman na siya. Kabalo na siya karon makita na niya tanan mga unsa saya. So nadiri gikan kay Dudes Muñez Cubero, maay muntag dok. Your dad was really a loss for me being not only his fan but also a former seminary comrade. Thank you kayo Sir Cubero. Nadiri kay Ma'am Yanilin Gonzales Piladra, condolence doc. Siya ba yang nag-opera sa ako sa akong mama? Sige mi paminaw sa iya, doktor sa kanginan. Thank you kay Ma'am Piladra. Dire kay Ma'am Rose Patalinghog. Condolence doc, ipaminaw gyud mi sa among mama sukad paunang hantod wala pud siya. Sa pangpangutana gyud siya ni Doc Kagapi Senior. Gapangutana gyud siya kay Doc kay Daddy. Thank you kay Ma'am Rose. Nadiri kay Ma'am Shanara Melen. Good morning, Doc. Condolence po. Thank you kayo, Ma'am. Medyo dagan yun sila. Sa isahon kayo na kuning storya, Sir Jules. So, thank you kayo, Ma'am Ems Alcover Sequoia, kay Ma'am Shanara, kay Ma'am Lasso. So, asa lagi lubong dapit, naa siya sa Matina Memorial Park. Kana ganing election, mag-right ka. Mauna siya ang iyang ano. So, nadiri kay Ma'am Miriam Toledo Damasin. Unsa ang sakit ni Doc? Gibalik na ako ganina, pero Crohn's disease na siya. Autoimmune na siya sa mga tinae. So, nadiri mga condolences. Kano sa namatay si Doc Senior na ito namatay siya last week sa Tuesday. Last week Tuesday. So, oh my God, di ko katodok. Ingon si Ma'am Hinugin. Condolence. Kanusa lang, Doc. Di ko to, sakit akong dughan, Doc. Is one of the best doctor. Fan gud kay sa akong nanay sa iya. Sukad pa sa una gyud pagsugod. Siya nag-opera sa akong tendon 2019. Sakit kayo akong dughan, Doc. Thank you kayo sa imong ma'am, thoughts and prayers sa iya, ha. Dagan yun na luya sa pagkabalita na namatay siya. Wala niya giingon ngano siya nagkasakit. Wala siya nagpasaba kay proud doctor man to siya. So, kung kinsa man tong mga nakadungog na karon, unta i-prayers ninyo siya. So, anyway, kung mubalik lang ta sa ato ang programa, kay natay mga sponsor. Doktor sa kahanginan. So, good morning. Balik sa ta sa atong Facebook Live o sa atong DXUM 819. Doktor sa kahanginan, mo ni si Dr. Kagapi Jr. Ang number namo, sabon lang nako is 0991-215-3123. Sabon nako. Ang number namo, 0991 215-3123. Nagpaingon akong ikson kung naday siya GCash dire para sa mga gusto mo abuloy kay Daddy. Pero wala ko nangayo sa inyo kwarta, ha. Dili ni kumpulsari. Thank you kayo sa inyong mga condolences, prayers, and thoughts and prayers. So, kung kinsa man tong naminaw ganina, kung katong wala kadungog day, akong papa ni panaw na last Tuesday. Nagilubong na siya toong this Monday. This Monday lang. Sa Davao Memorial Park. Ako ang clinic schedule day out of the blue. Monday to Saturday. Half day lang ko. Kung kinsa man tong gusto sa secretary na number 0995-221-8007. Sabon lang nakuha ang number sa secretary, 0995-221-8007. Text lang mo daan kung mato mo dito. So, ibasahan lang ako ng uban diri mga text messages.
Kung kinsa man tong natingala kay kung baguhan lang gyud sa kuang channel. Ako si Dr. Kagape Jr. Ang original gyud ani is Dr. Edward Kagape Sr. Ako ang father. Surgeon pod siya, surgeon pod ko. Unya, akong father, bago lang siya namatay. Katong Tuesday. Tapos, gilubong siya tong Monday. This Monday lang. Ngano na mo wala na mo gisaba. Kay wishes to sa akong mother na gusto niya na ang ceremony composed of sa tawag ni sa family lang. So, pasensya na sa mga katong mga patients niya na wakabalo, katong mga loyal sa iya sa radyo, sa iyang mga sa Facebook Live pod, sa iyang Facebook. Wala gyud mo ka ipabalo na mo. Usabon lang akong number kinay nagpausab sa number. Ang number sa katong na GCash na doktor sa kahanginan 0991 215 3123. Sabon ako ha. 0991 215 3123. Kung kisa man itong manghatag o gabuloy, GCash, bali, diretso na ito sa pamilya ni Daddy na akong mami. Thank you kayo sa inyong mga condolences. So, nadirigikan kay 1364. Hala, wala na day siya, Doc Ed. Makasad kayo, unta, mapadayon ang iyang legacy sa kahanginan. Akong pasubo, Dok, sa tibok ninyo nga banay. Thank you kayo, Sir or Ma'am 1364. I-continue ko na mo ni. Mauna yung nagay ko karon Wednesday. Bago lang nagilumo kong papa na ako sa Wednesday kay murag 2 weeks na ako nagsigig. Replay good. So, dili na maayo. Basig na day gusto mangutana sa ko about medical side. So, continue lang na ako. Tapos karon gi-announce lang na ako ang iyang pagpassing. So, para at least makabalo po itong iyang mga avid listeners, including katong mga dito sa Lagyo, sa mga Di Oro, sa mga Bukidnon, napay uban sa Cebu. Napod uban sa Facebook, sa YouTube, napoy mga Saudi, napoy mga dito sa mga Europe. Actually, naagi dito, makita mo na mo sa Facebook, sa YouTube. Na dito yung mga, kung wala man sila nag-comments, nagikan sila dito, napo dito sa analytics, na nakabutang dito kung asa dapit ang iya ng nagpaminaw na mga Qatar, na Saudi, na Singapore. Da makita mo na mo. So maabot gyud dito ang iyang YouTube channel. Pero di lang nimo mabalan kay gamay man gud ang number. Siguro mga 100 katao lang magtanaw. Pero happy na miyana, at least wala pa nagsayang ang laway ni Daddy na sige siya storya tong una, maabot mo na dito. So nadiri kay 2639. Kay isa ko nagpa-check up sa iya ha, permi minaw radyo og sunod sa iya mga advice, exercise ug uban pa. Anha gihapon ko sa anak, condolence. Thank you kaayo Ma'am and Sir 2639. Salamat po sa inyong suporta. Kay kana di gyud na mabayra na inyo ang loyalty. Miski sa ba na ako nag-free diri sa radyo. Miski advertise pa na si Sir Julius Jog Herbal. Na di man ko gagamit og herbal, di po ko nagakon og herbal. Pero sige lang. Padayon. So, nadire kay 0245. Good morning, condolence sa Kagape family sa pagkamatay ni Daddy nimo. Tagapadada ni pasyente niya sa clinic since 2006. Thank you kayo Sir Ma'am 0245 sa inyong mga condolence. Nadire kay Ma'am Mary Ann Gakit Dakibig. My deepest sympathies, Doc. I was one of the many people who listened intently to your late father, Dr. Kagape. Thank you kayo, Ma'am Dakibig May Ann. Nadiri kay Ma'am Sugan Blessica Paho Suganob. Condolence, Doc. Thank you kay Ma'am. Unsang sakit ni Doc? Crohn's disease. Ang spelling na C-R-H-N-S. Crohn's disease. Bali, ano na siya? Sakit sa mga Europeans and Americans.
Wala na siya Pilipino ana. Ang pinaka-common ginana niya Ashkenazi Jews. Mga Jews. So, unsa na siya? Autoimmune na siya na sakit. Ang sugod ginana, luya sa lawas. Hantod sa mahutan ka og kusog. Kay imuang anemia man na. Hantod sa magbara ang imong tinaig. So, dili na siya cancer. Kuha na siya. Autoimmune ang problem na. So, maayo ba na siya o dili? Dili na siya maayo. Pareha na sa iyang naiuban na mga pareha ng lupus, di mo na maayo. Tagaan lang sila og mga pampahinay sa immune system. So kadugayan ana kuan gina magluya ang tao. So pareha siya ana Crohn's disease lang pangalan na. So katong naminaw sa iya na balik-balik po na akong istorya ni na siya ingon na tisoy siya mistiso. Tinuod gyud ito. Kay katong sakit niya, pang mistiso lang po to. So, nadiri si Sir John Padillo. Good morning, Doc. Good morning, Sir John. Salamat sa pag-service sa mga paadto dito sa funeral last Monday. Nadiri kay Ma'am D. Sign Virgo. Condolence, Doc. RIP, Doc Edward Kagapi Sr. from Mendones family. Iyang pasyente dati sa inahan, Jude ug anak. Salamat kay Doc sa kanunay na minaw mi sa inyong programa. Salamat kay Ma'am D. Sign Virgo. Salamat kay sa inyong mga condolence. Nadiri kay Rachel Manaog. Rachel. Hello Doc. My deepest sympathy and condolences to the whole family. Siya gyud ang nag-opera sa kuha last 2019. Recently lang mi nag-visit sa clinic ninyo. Siya gyud una nagipangita. Yes, ma'am. Dagan yun nagapangita sa iya, ha. Kaya matingala sila nga no upaw naman yung naglingkod dire. Na tigulang bata pug naong. So, ako ang junior manggod niya, surgeon po ko. So, pareha, ginmig, pero lahi gito siya kay original man to. Okay, so, nadere from 9682, condolence, bad news, sakit kayo ang imong balita. Nakahilak ko karon sa imong news. May rest in peace. Thank you kayo, ma'am, sir. 9682. Yes, na medyo ako pod, miski dugay namin si daddy man ko dugay kaya siya nag-suffer. 6 months actually. Pero before that, nagluya na gid siya, wa may kasabot ngano siya nagluya. Hindi na siya katingdog for operation. So ako na nang nag-opera, sunod naglingkod na sa stop plane. Storya sa mga sa yaw-yaw, sa mga nurse, anagod. Katoday na siya problema, mo to siyang na ibalaan, unya wala man nay kaayuhan ana. Wala nay kaayuhan ng sakita na. Okay? So nadre kay 4966. Hello Dr. Kagapi Jr. Sad to hear the news about passing away of Dr. Kagapi Sr. Condolence to the bereaved family. May he rest in peace. Thank you, kayo, 4966. Nadirigikan kay 5794. Good morning, Doc. Condolence po. Thank you, kayo, 5794. Thank you, kayo, sa inyong support. Napodiri kay 970-887-7348. Good morning, Doc. Sorry for your loss. Condolence, Kagapis family. Tigpaminaw ko niya. Nagamit na ako ang akong natunan gikan sa imong daddy. Magampo ko sa malinaw niyang pagpanaw. Salamat kayo, Sir Ma'am, 7348. Kailangan yun na itong prayers kay padulong na siya dito sa heaven kung wala na siya niabot dito. Kabalo, ang Katoliko, kabulutan na napa siya sa purgatory, which is mo na siya ang katong murag settled, murag wala pa siya na settled ba. Tapos katong musaka na siya dito sa langit. So kailangan yun siya prayers, Dr. Kagape Sr. So katong dili pod Katoliko na tagapaminaw sa kong papa, kahit inyong prayers na dili siya Katoliko na prayers, may sinong prayers ninyo. Kailangan yun na mo tanan prayers. Okay, so salamat kayo sa inyong paminaw. So murag na mapuno na gid atong programa karon ug ingani na lang siguro kay akong papa man gud na medyo love gid siya sa community. Okay? So gusto lang ako sa inyo na night time
na medyo naluya ito si daddy kay ayang clinic manggod medyo nihinay gud dili gud pareha sa heyday na medyo taas kay ang linya labaw na katong after sa COVID so niingon sa kuha na medyo naghinay na gid siya kay tigulang naman siya kung nadili siguro dad kay wala pa siguro nakabawi mga tao ba gikan gud sa COVID niya magkakwarta ba kadayon para magpa-doktor so ito na, sige lang, wala lang na. So, unta, makita niya na love siya sa mga tao. Okay, so, apa ba ni Dre? Okay, so, napadali sa Facebook Live. Gikan kay Soli Lumanta. Condolence, Doc. Siya gyud nag-opera sa akong breast cancer, sorry. Tingala po kong brain cancer. Breast cancer. Wala gyud gibati. Hantod nga naayo. Wala po ko niya. Ipainumaw og maintenance. Iya gyud kong gitabangan pag-ayo paminaw. Sa pagkawala niya. 3 pa katuig. Gikan ko na-operahan. Sakit akong dughan. Dili na mi. Makakita og doktor na pareha niya. Ako na lang siya yampo. Thank you kayo Ma'am Soli Lumanta. Thank you kayo. Nya pa-check up ka sa kuha kay kung ikan ka cancer, bantayan gyud ta ka na napana sa observation period. So nadiri gikan kay Sir Ma'am Early Sakay, Sir or Ma'am. Condolence Doc, patient ko niya. Thank you kayo sa condolence. Sorry kayo dili ka na makita nus kayo sa kagamay sa in-screen gud. Medyo gapo-gapo na ba kong mata. Middle age naman ko. So, kung kitsa man tong nangutana sa kong edad, secret. Dili ko moingon. Basta middle age na ko. Dili ko bata, dili po ko tigulang. Okay, so unsa man tong akong storyahan karon, naman kayo mga pangutana diri sa iyo. Storyahan sa mga putana diri. Ikan kay 5771, 63 years old, Tagum. Dok, pwede pa pa-operahan ng bariko sa tiil? Yes, pwede siya. Pero dili ako mag-operahan na. TCVS na siya. Amo na siya ang tig-opera sa tiil. Sa mga nerves or sa mga ugat. Nerves o sa mga arteries o veins. Kanang varicose manggod, usually veins na siya. So, kung gusto ka magpa-operahan na, duol mo og thoraco-vascular surgeons. Or sa derma. Naman na siya injection na sa derma. Okay, scleroderma ang tawagan na niya. Sclerotherapy. Injection nila, mawala ng varicose, pero na siya high chances of pagbalik. Kuan lang na, balikon lang nimo ang imong dito kang balik sa thoraco-vascular surgeon. Ato lang mo dito. So, nanarigikan kay 0654. Doc, good morning. Delikado ba ang gallbladder stone na 2.2? Thanks. Pag ang gallbladder stone gani, 2.2 na siya, medyo dako-dako na. Dako na kaayang tsansa na magsakit na siya, maghubag imong gallbladder. Na times ana magyelo imong mata. Kay magbara man na siya. Kay ipiton man na sa kadakon sa gallbladder. So katong gawasanan sa bile, moadto dito sa mabara siya datong sa kadakon sa imong gallbladder kay maghubag man siya. Ang cause atong ngano magyelo imong mata, mangatol imong lawas. Kato siya, dili na siya madala sa elective na surgery. So pasabot sa elective na surgery, dili sa emergency. Sa katong ikaw lang magbuot kung kanusa ka. Kung maabot na kag-yelo, emergency surgery na, which is pagdungog sa hospital na emergency surgery, bagting day lang dalugan nila na plus 30%. So imagine imong gastos plus 30%, mas dako ginang gastos ninyo. Mas gwapo kung magpa-opera na mo habang wala pa siya gasakit. Dako ng bato pero wala siya gasakit, pa-opera na. Okay, dili na siya mawala sa tambal. Okay? Nadrigikan kay 3292. Good morning, Doc. Ask lang ko, musakit akong batang. Unya, maghaplas ko mawala. Unsang cause aning tambal? Unsang tambal? Salamat and God bless. God bless po, ma'am or sir, diri sa 3292. Kung musakit ang batang manggod, usually manggod, pwede na siya sa prolonged or dugay kay ka nagtingdog. Karon, tungod sa dugay kay nagtingdog, pwede manggod na siya magsugod na ang imuhang varicose. Pwede pod
na nag-overfatigue lang imong tiil. Mo nang ang pinakakuan gyud ana is sakaon nimo imong tiil kung dili ka sige tingdog. Kung di ka magtingdog, wala kita trabaho, saka nimong tiil. Tapos karon, kung imong family na ay barikoson gyud imong mother and father na side. Kato siya, time na para sa imo kung nagasakit na imong tiil na magsuot ka og compressive stockings. Unsa man na siya, dili na siya stockings na normal. Mumalit ka dito sa mga medical supplies na pharmacy. Compressive stockings, baga na siya, ipito na imong tiil. Ika na siya, prevention na siya sa mga varicose. Okay? Ang isa ka prevention, siyempre, pag di ka katrabaho, lingkod ka, isa ka imong tiil. Okay, gikan diri kay 7906, 83 years old na lalaki. Good morning, mangutana lang ko. Unsay tambal, why gana mukaon? Luod akong kuto-kuto, kasukaon ko. Side effect ba ni sa tambal na giinom? Dagan tambal maintenance, diabetes, high blood, ug prostate. Oo, side effect na siya sa mga tambal, labaw na kaning prostate nimo. Kaning prostate magud nimo na siya usahay makalipong na siya. Napud na siya mga palpitation. Pwede pod di ka katulog. Kanimong good mga tambal, usahay pod sa imong age na 83 years old, mawala mo gud ang imong taste buds. Dili na siya kasing sensitive. Dili gud siya mawala. Dili siya kasing sensitive ba? Mo nang wa na kay lapang lasa sa pagkaon. Mo nang wa kay gana mukaon. Kisa bang ganahan mukaon na way lasa ang pagkaon, di ba? So, ang kuan gyud ana is kung gusto gyud ka mabuhi, hinay-hinay lag kaon. Hinay frequent feeding, small frequent feeding. Kanang sakaya lang nimo. Dili pod nimo kailangan na busugon imong sarili basta pas per minute lang kakaon. Kay wala, number one, wala gid siya lami. Kay mawala na imong taste buds. Labaw na kaning na kay mga tambal na daghan kaayo. Kay kana siya, usahay mo sakit yun yung kuto-kuto ni mo na. Kay sa kadaghan ng tambal, medyo mo react yun na sa imong kuto-kuto. Stomach upset ang tawag na sa English. Isa na siya sa mga hyperacidity, ang isa sa mga side effects sa mga tambal. So, Nadri, mga condolence kung saan ako mga condolence, pasensya na sa mga daghan kayong gikan kay 7114, Doc, akong pasubo, idol kay to siya nako nga doktor. Thank you kayo, texter 7114. Gikan kay 4693, good AM Doc, condolence Doc, idol kayo nako imong papa. Daghan kayo siya natabangan, apil nako. Thank you kayo sir or ma'am 4693 sa imuhang condolence, sa inyong greeting, sa inyong prayers. Dagan-dagan gito na ingon na dagan-dagan tabangan si daddy. Salamat po ko na naghatag mo og panahon para manghatag og condolence. Medyo daghan gyud siya. Basahan lang nato hinay-hinay kay napamantay mga 15 minutes diri. Depende na kay Sir Julius kung ikuha na niya diha. Pero mo na sa atong programa karon, ha? Kay dili lang man ako ang luksa unsa ba sa Sir Jules? Dili lang ako ang sad. Dagan pod ang sa iya na shock sa iyang balita, sa balita nako na niagi na si daddy or panaw na siya. Panaw siya tong last week of Tuesday. Tapos nalubong na siya this Monday. So pasensya na sa mga uban na dili na kayo na kumabasa kay medyo daghan gyud kayo ang nag-condolence. Thank you kay happy pod ko makita na daghan di kay nag-love sa iya ha. Sa isa na ako ni hinay-hinayon. Katong nabungol na diri sa radyo na wala pod kasabot. Kani mo kong radyo sa kanginan kung katong bago lang naminaw. Akong papa ni nagdala ni dati pa. Okay, bago lang ikuha ni mga siguro 3 months pa man siguro kuha ni. Munang baguhan pa kay istorya ba. So ikan kay 0087 condolence sa tibok pamilya nimo Doc. Nakaadto mi uban sa akong kasin sa taga San Pedro Hospital kay lapod ni Doc Ed from Abe family. Thank you kayo.
Thank you guys sa pag-adto sa ninyo. Ha? So, kung kinsa man tong gusto mag-abuloy, na lang diri ang number sa doktor sa kahanginan, 0991-215-3123 na Gcash na siya. Sabon lang ako, 0991-215-3123. Pero sabon lang sad nako, dili na siya compulsory. Mas gwapo siguro ang prayers. Okay, so pray lang ninyo kung papa. Thank you guys sa inyong mga messages diri. So ikan diri kay Marilyn, kay Soli Lumanta. Oh, ikaw man akong triple A sa imong triple A sa imong papa. Tigpuli siguro. Thank you kay Ma'am Soli Lumanta. Ikan diri kay Merlin Pohas. Condolence Kagafi family, pasyente pod ni daddy nimo og sa imo karon nagpa-check up ko nimo from New Baclayon, Malalag, Davao del Sur. Thank you kay Ma'am Pohas. Yes, ma'am. I think remember ta ka sa itsura. Thank you kayo. Dirigikan kay Sir Bonnie Perez Capistrano. Condolences to the family, doc. May rest in peace with our Creator. Thank you kayo, Sir Bonnie Capistrano. So, nadiri kay Ma'am Carmelina Baraga Lao Joseph. Ano ni siya? Naisakit daw siya. So, tubagon sa nako niya. Good morning, Doc. Ngano sige magbalik-balik ang UTI? Nakainom naman kog antibiotics. Usahay, gwapo ang antibiotics para sa UTI. Salamat, Doc. Condolence po. Pasyente ko nimo sa imong papa dati. Thank you guys sa imuhang mga ma'am. Condolence. Bali, usahay man kuning balik-balik sa UTI manggod. Pwede na siya na kay problem sa imuhang agyanan sa ihi. Labaw na kung ang imuhang edad medyo forward na imong edad ba? Medyo tigulang na ba? Wala ko kabalo sa imong edad diri, ma'am, pero nag-assume lang siguro ko na forward kay usahay manggod ang cause aning balik-balik. Namon sila ginaingon na neurogenic bladder. Sa pasabutana, ang ugat na mag-send og signal from the brain to your bladder, dili na siya kaayo mo function. Labaw na kanang na mga hypertension or diabetes. Kato siya, cause ato na ang ihi dili gawas tanan. So imagine mo imong ihi na magpundo dito. Pagpundo nimo sa ihi dito, mo daghan ang bakterya. Okay? So, pagdaghan sa bakterya, labaw na sa mga babae, gamay lamang gugkay na iyang tubo, gikan sa gawas, hantod sa sulod sa bladder. Ang lalaki man gud na kinatawo na taas. Kung taas imong kinatawo, ako balo, ko basi day gamay pod. Pero kung lalaki man gud, medyo taas ang kinatawo, taas-taas pa ang tubo, di pa kaya mo balik dito ang ihi. Babae man god, pwede mo saka dito ang infeksyon. So kung ingana man ang kuan nimo, kung ingnon ako sa imo tungod sa katigulangon, unsa man ang imong pasabot-ana? Ang tambalana is way tambal. Magsige lang kag inom tubig para ma-continue lang to nimo ang imong ihi na dili siya ma-cycle siya ba, mag-cycle siya. Na gawason niya itong mga old ihi, new ihi, nasa na mo puli, kay dili man mo gawas lagi tanan, no? So, kung kato atong kwan, pwede po ta mag-vitamins, especially mga vitamin B man na, para sa mga nerves daw. Pero kana siya, alivio lang na siya, dili ginastambal. Okay? Pwede po siya, kung batanon pa ka, na bato ang imong kidneys. Mao na magbalik-balik ang UTI. So, unsang buhaton na? Pa-ultrasound. Pa-ultrasound mo. Basig na ibato inyong kidneys. Mao nang sige mo og balik-balik og UTI. So, sige mo inom og antibiotic, nya na day bato, mao na siyang dili maayo. Okay? So, nadiri gikan kay 7682. 75 years old ang edad. Doc, good morning. Mangutana ko, Doc. Ngano dili ko makatulog?
Unsang hinugdan ani, dugay nako gibati nga dili ko makatulog. Please advise. Salamat, Dok. 75 years old na edad. Gusto lang nako may balaan ninyo na ang total sa inyong tulog 6 hours lang yun na, the whole 24 hours. So imagine, kung matulog mo og hapon, kung tayo 3 hours mo matulog sa hapon, sa gabi, minus na siya atong 6 hours. So 3 hours na lang ang tulog nimo. So natulog ka og mga 9 o'clock, mamatag yung kag mga 1 o'clock. Imagine, ingana. So dili ka matulog sa hapon. 75 years old, ang pinaka-common gid ng problem na kay matulog sa buntag. So dili ka matulog, miski adlip lang dili gyud. Ibisin yung sarili. So kutob lang diri atong programa, 1 hour lang ni. Pasensya na to sa uban na wala na ko natubag na mga medical na pangutana kay karon na nagbalita manggug ko na namatay akong father. And gusto lang ako ibalita sa mga tagpaminaw sa iyaha na nipanaw na siya and gilubong na siya this Monday. Salamat kayo sa inyong mga condolences and prayers. Salamat kayo sa inyong mga suporta. Ang continue lang gyapon namo ang programa diri sa Doktor sa Kahanginan. Mubalik sa tal next Wednesday live gyapon, Facebook Live ug sa YouTube replay. DXUM 819 live po na. Mao ni si Dr. Kagape, Doktor sa Kahanginan. Doktor sa Kahanginan.